and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ako? Imo sure. kong istoryahon? Short time lang. Hoy! Ikaw ha! Aray! Sakitan na sad ko ni Mau. Nanasad. Ang- Unta, mer ba? Bisag kadit lang ko kaayo, mer. Sige, sulti lang to review kay naminaw rami nimo. Gusto ko nga kita lang una yung magduha magstoryahan na ba? Kay importante kanya kung Kamu, tuyo Rabiel? mo ako isulti nimo. Hindi sa kong sapas baas Aw, ng ikaw. Unsa man din importante ka, ha? Unsang importantihan ang imo isulti nako? Basta, kuan hatagi lang ko gigayon. Bisag karon lang ko gigayon na gud mahimo ba, mer? Sige na. Isulti na ang gusto nimo isulti nako to review. Mer. Naibaw ko nga di gyud ka mo tuo nga ako si Arturo. Ug di sa ti ka mapugos aron mo tuo ka nako. Pero doon na lang ko importante kayo nga itugan nimo. Isulti dayon to review. Naminaw ko. Ayaw gid pagsulti ni si Bisan Kinsa. Ha? Kuha ang Yawis Underground nga naa ni Buditay. Ha? Kuha akin ni kaniya ug ablihi ang underground. Ug dunay kara ang aparador ug sa luyon ini dunay laing sekreto nga gamay ang underground sa sahog diin tuad dito ang dagkong kaban. Tuad dito ang kaban nga puno sa mga bulawan. Unsa? Sundan nga kung gisulti nimo. Ug ayaw gid pagsabak ng Bisan Kinsa. Ilabi na gyud ni Dindo. Kinibaw ko nga maora ni ang motibo niya kung nga nung gusto kaniya nga mapangasawa. Kinuo ko. Mer, mao ni ang dugay ng sekreto nga wa na ko ikatugan nimo. Busa sunda lang yun ning akong gisulti nimo karon. Usa ba nahitabo nga mura makagikulbaan? Wa man. Okay naman kuming. Pagklaro gani diha ha. Wa pa ko nimo tubaga kun unsay gisulti nito review da nimo. Ay, kuan man good ming. Mahitungod lagi ko no ni Budiday ba? Mihangyo siya nato nga ato ko nung tambagan si Budiday nga dili na siya samukon. Kadak kong binali. Angay gani nga siya itong tambagan. Nga di na siya magsamok nato. Ilabi na gini mo. Unya, magbalik na sila ni Budiday. Mao bitaw unta. Kuya, wasab siya mahangyo, no? Ha? Kuya, sad. Kay, ipaagi pa ginyag sekreto. Nganong wa naman lang niya sulti yung direktas Budiday, nganong ikaw pa maiya suguon. Naglipog sad bitaw ko. Abi man gani nako unsay yung isulti nako nga sekreto. Hasta ko gikulbaan ko. Mayo na lang gani kay wasab siya maguramentado. Nanagana sa kong daan ming. Pero, nakabantay ko, Mer. Mura man og tarong ikasultis to review. O bitaw. Di man siya maldito ming. Pero syempre, mahadlok lang kita kay nalambigit ba sila sa mga dagkong krimen din sa ato. Aw hinuon, di kita angay mo kumpiyansa. Pero ming, na ako'y pangutanan nimo ba? Asa man? Murag seryoso kay kada. Kuan ba? Tinuod yun ka nga dunay kalag nga mo balik? Uy, di gina tinuod uy. Bisag kinsang pari ang imong pangutanon, imposible kaayo na. Kay human sa atong kamatayon, hukman dayon tas Ginoo kun asa ta paingon. Mao sad bitaw na akong nahibaw-an. Pagkatawa man ta nimo Mir uy. Wa sam day kay klaro. Dibaw naman day ka, unya nangutana pag ka nako. Aw, wa lang ba? Nangutana lang gugugod. Klaro di uy. Ngano good nga, nasangko sam na sa imong hunahuna. Basin bayang nadakas hungong atong to review ha? Ha? Wa uy. Oh, pag sure ba yagi di ha? Ayag yun pailad sa mga demonyo. Diin mo day mo gikan, Budiday. Aw, kuan. Dito rami merkado jeray. Narami gipalit dito. Nangumpra man sila sa Mirasol dito. Kadugay ninyong nangumpra, no?
Unya ila pag yung kang gipauban. Oh, Jer, kay ganan, masyad ka mauban nila. Sa sunod, kinahanglang sultihan ko nimo ha, kung ila kang dadon. Ay, sorry, so, Jer. Dali magudto sila, maungi kuyog lang sabkaw, nga wa na makapahibaw na mo. Okay ra, walay kaso. Pero sa sunod, kinahanglang nga imo kong pahibawon. Oh, Jer, Pero budiday, oh. wa ba ni masultihi sila si Mirasol o si Reming bahin sa tong gikasabutan ni Dindo? Ay, wa man, Jer, wa. Hinoon, dako gani ako pasalamat sa inyong pamilya. Kaya nga imong duha ka anak ba? Andam gigid sila matabang nakaw nga maulian na sa rebiyaw. Hosto ka, doon nagi kay mindset. Tabangan gi ka na mo budiday. Oh, Pero kinahanglan nga di ka mo kumpiyansa tungod kay delikado ang tao nga masudlan o giyawa. tunood bito na, pero maninguha jud ko, Jer, nga si Rebiyaw mahibalik yun nakaw. Sagdi lang, ugma, kita na sa punya mga lakaw, Oh, atong istoryahon si Dindo. oh. Kay usato siya sa gusto kaayo nga makatabang gyud nimo. Mayon tagsundon ni Mirasol lang akong gitugo niya. Pero bala na. Basta nakasulti na ko niya sa tanang tinod. Ang importante nakakumpisal ako niya sa tanan akong mga sekreto kaniyadto. Uy! Siyo! Matiyor ka ka. Naam lagi ka. Mga silong. Seryoso ko. Ha? Seryoso ko, Tor. Di makagikan. Tor. Dapat pa ko diin kagikan. Gapol ba kong pinangitan ni mo? Karit mo lang kinawa. Ora mo kag tagulilong. Kuan mo, Tor. Gikuha ko sa duha na ko kakauban nga anghel. Ha? Usay buti may pasabot nga nibalik ka dito sa langit. O, Tor. Gipatawag ko sa among labaw nga si Anghel Gabriel. Kay dunay balita para na to. Nga importante kayo. Very important. Unsa man ang balita ah? Siyo, ha? Unsa siyo? MDT. Si MDT. Medyo delikado, Tor. Yudi? Unsa yun eh? Unsa delikado? Kuan, kining kutog lang kuno ta karong si Maraha sa atong pagpuyo ining kalibutan. Ang bangag, Selo. Kay kung dili ta makatuman sa atong misyon, kitang duha mismo hukman sa atong labaw magkagagahom. Unsa? Bangag, Selo. Mao ni gisulti ni Anghel Gabriel nako. Nya. Kung mapakyas kita ni, mabala ka, bida mabalik ko ani simpirno. Naaras Ginoo ang iyang hukom, Tor. Ug wa ko mahibaw kung unsay silot nga ipahamtang niya diri kanato. Sa ato pa apil gyud ka unya masilutan sa bida oy mapil ta kitang duha siya. Ay, deep size. Oh. Sa tinuod lang, Zor. Sa tinuod lang. Maapil ko. Kay naapaman ko sa dako sab nga pagsuway nako. Isip usa ka anghel. O mo ba? Yes, O naa sa day mo yung mga pagsuway? ang mga anghel, Tor, adunay mga pagsuway. Uy. Sama nila ni Lucifer kani adto. Oh. Nasilutan sila tungod kay misupak sila sa kabubuton sa atong Ginoo. Sa ato pa kaning muhari mura rin ujiti pa ni, apprentice pa ni. Tor. Tino ditong mga anghel to sila niya to siyo? Tor. Ha? Tinuod na. O di ay? Tungod sa ilang pagbatok sa gahom sa Dios, hinungdan nga napukan sila sa kasalanan. Uy, pero Tor, nabatura man ako man di Tor. Ikay, Tor. Siyo, wala ni mo ikastorya ang atong Ginoo siyo. Mas may mong tato kung siya pa'y imong ikastorya aron imo siyang mahangyo ba nga palugwayan pa ang atong panahon dinhi. Kay lisod ba kayo ning tahas nga iyang gisangon nato? Ano ni? Abi ni motor. Oh. Dito sa langit. Hangad dito sa langit kana. Oh. Dili ka makadali-dali og istorya sa atong Ginoo. Oh. Han? Daghan pa kay kag maagian. Una nimo siya makitaan. Nya. Ay. Muna. Ato pa ako sa idukog sikitas kung huwag ka mo sigil kagangad na ni... Hangad kay langit man na. Mao- Duko impierno man na. Inasan nga duko sa balik. Duko balik. Kana. Kana. Ay. So,
Nakakita na ba ka sa dagway itong ginusyo? Oh, nakikita na. Ugway sama sa iyang katahong, Tor. Parehas ba siya dagway sa mga litrato nga itong makita din sa kalibutan siya? Diti! Si Dite. Dili motor. Dili motor. Dili na motor ang diti. Man ba yung diti motor na? Dili, Tor, dili, Tor. Dako kayo og kalainan. Dili ni mo mahulagway ang kalipay kung imo siyang makita tungod kay puno siya sa gugma, full of love. Ay, kanindot unta nga makakita ko niya. Baka kita ron niya kaniya, Tor. Kung magkapasar na ta sa itong misyon ining kalibutan na. Pero sa mo na to inisyo. Sigurado man gyud ko nga watay mahimo ani sa pagkontrol sa unahuna ni Dindo. Lisod yung kayo ang tahas aron natong mabago ang yang kinabuhi siyo. Hey, magulanon ka. Sadly. Sadly ko ron siyo, sadly. Ayaw pagsulti nga watay mahimo, Tor. Samtang may oras pa ta. Ha? Naapatay dakong mahimo, Tor. Pero siyo, gusto lang akong klaruhon ba kung kanus agi takutob dinis kalibutan. Yun na pa. Lunes man taro, no? No, Lunes ta. Oh. Ha? Lunes, di, Birnes ron ay sweldo ron. Taro ba, taro? Lunes. Lunes. Tanaw na kong relo. Hapon net ato sa Alas adlaw dito. 9:11. 911. Baya. Lunes. Sa sunod Lunes lang takutob din ni Hitor. Unsa? Pangag sa ilong. Ming, asa di si Budiday? Nasa yung kwarto. Wa man siya dito. Ako magituktok ang iyang kwarto. Murag wa may tao. Ah, imposible. Nara maguna siya permi diha. Basin og natog. Aw, mas may pay pangutano ni mas nanay. Nga mong duha? Nay, nakakita kang Budiday? Nanlakaw man to sila, kuyog ang ibong amahan. Oh, nanglakaw di sila? Oh, nga man di ay. Wa, Nay. Naaraw ako'y ipangutanan ni Budiday. Basig mo pa uli na to dayon. Sige, Nay. Pagaon una mo kay nakaluto na kong sudan. Ansay sa danay? Nag-utag Bisaya ko. O doon na siya pritong isda dito. Ay, nga na ta na, Mer. Una lang mo, Ming. Kaya na pa ko'y buhaton. Ah, sige. Mauna na lang ko ninyo kay gutom na ko. Una na lang dito kay naapa ko'y tiwasyon o hayhay. Ah, sige nay. Maayo kay waday si Budiday din eh. Akong tanawon dito sa iyang kwarto kung doon na ba'y gitagong yawi dito. Ayaw ka balaga, Budiday. Kami ni Tito Jerry o ang uban na itong mga kauban, andam gyud kayo sa tanang higayon nga mutabang nimo. Ilabi na ni Toribio. Murag yun na yakong giampas ninyo din Nga unta inyo kong matabangan. Kinahibaw ko nga kong bana. Naguol na ko no. Nasulang yung dutang espiritu. Mahitong mo kining kasuha din do. Oh. Karong hapon, akong pahibawon si Padre Darwin ini. Aron, ato yung matabangan si Toribio. Oh, Mayo. Gusto, si Padre Darwin. Gusto kayo? Basta no makatabang siya sa pagpalayas daw tang espiritu nga mimando sa lawas ni Toribio. Dako kayo kung pasalamat ninyong tanan. Tungod sa kapulit sa inyong kasing-kasing sa pagtabang na mo. Dito. Uy, Uy, Toribio! Arturo? Mayong buntag ninyong tanan. Ah, Uy, Brad Jerry. Oh. Budids. Hay! Torebs! Akong bana nga gwapo! Ay, napadol na ko Budids sa kay nabay tamot ni mo takal at pangumot. Nga naman. Dia lang ka kuto, dia lang ka. kanang Arturo. Unsaya mong ikaalagad nimo? May kay ni si Brad Jerry. Ug basin matinga siya dindo. Kung nganong gitawag ko nimo Arturo. Yun na. Nawa. Kung kinsa ka man nga espiritu nga misod sa lawa si Toribio, pagpaila kung si kinsa ka. Nadungog mo na, Brad Jerry. Ako si Arturo. Arturo Pawikan. Ang imong umagad nga ambungan. Dindo, ipaila ko nila
sultihi sila tinod. Sa tanan nga naitabo nako, kay kundi ka mo kumpisal sa tinod, matambog kitang duha ngadto sa impyerno. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!